Maing adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Winnie Obra o Attorney Elaine Bathag. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong suwat suliran. Tawagan ko sa nga nga Milesa, hingkod ang pangidaron, Minyo, pero wapay anak. Tagamawab, Davao de Oro. Unto legal kini akong suliran. Bahinis na hitabo sa kumuyuan, nga to lang tagon sa nga nga Pedro. Palahubog mo kagayay siya og nakapatay. Aron inyong hisabdan, ingon ini mga panghitabo. Napakas na wala. Kaya mapatambag ko niya kung usap kong buhaton aron makaanak namin Jason. Ganahan mo kay Jason ng anak. Tingay pwede kong hiloton ni Lola aron mamablos ko. Kaya ingon nila, mahiloton nun magig ko ng babae para makaanak. Ah, naya naman ako si Ila. La! La Miring! Daka ka diyan, la? Ba? Ang pag-ibig ko, nakalood pa ba? Ako sa puso. Hubog naman pwede akong uyuan, oy. Uncle! Nas, Lola? Ay! Sana mo na rin ito, kumama. Uncle Pedro, oy, smilisa ni. Imo ko kumangkon. Kato pa kumangkon akong guwapa nga sayong halin. Ay, unsa pa man ay tiyo. Ngunit nun nga gwapa kaysa yuk ang nahalin. Ano yun? Hey, pita yun din tiyo ni mo eh. Hey, halimtano naman kayo ko. Ha? Oo, mauna. Eh, ba sino magtuon kung kawatan kang yan yung sabo? Batuon din yung kagbato. Dahil may pinutin ako na ihagang sigihan akong bain. Apan wapag yun na katigman, bisang baboy ihas na lang. Na, asan sa padong niya at yung sigiharo ni? Pero ako sa din, Nicole? Ay, hindi santi din. Wa kay guyog din, he? Eh, guyogan pa kung ako may nagpantay na iyong pay. Iwa ang niro. Akong giyabog. Saba. Saba kayo. Sige, Koloy. Hauli na ko sa amo, eh. Homkas, Lula. Sige, sige. Hauli na. Kaya, di na mailas ko pala na oro. O, di na ka klaro. Hanap, hanap, ginas ko pala na ako. Mura ka na huwag nagbarong ang kahoy nga. Mayong kahoyon pala sa lot. Ang puloy. Ano ang ko sa pananaw? Ahay, habang ligid kay Kakol. Kali na ko ay, huwag mo kang kailan ako. Kahoy manuni. Imong pagbang ko sa pananaw. Aris ako ay. Mauna, Jason. Si Tio Pedro ang akong abdan silang lula. Mapahilot akong lula, kaya ba sige lutonon ko para makamabdus yun ba? Kaya ingon man sila nga na ako na yung mga babae ngayon anak. Nga niin pag yung hiloton araw mamabdus. Ikaw ba? Ayaw kong piyansa ng uyuan ni mo kung hubog na. Ha? Nga no good. Uyuan ko na. Ikaw na ba't yung nag-ingon? Nga dili na makailawag tao kung mauna yung mahubog? Wala man ganun na makailan ni mo. O ayaw pag kumpiyansa. Kaya wag yung tayo na kung hubog na. Ilabi na sa sama kang tiyo ni mo nga. Mawa siyang kagalingon kung mauna yung mahubog. Jason. Tukay mo na balik si Jason ng palitupan? Melissa! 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 Ngayon ko ay! Si Tio Pedro ni mo! Nakapatay! Pusa na kapatay! Pusa yan na patay! Ang akong uyuan, wala humpog yun kaayo. Karang mahubog na siya, mawagi siya siyang kawalingon. Pero wagi ko magtuo nga magkapatay yun siya tao. Kaya ika-istorya pa manggod kung may mahubog. Pero maunang ipod, dili na makailaog tao. Unya, loopo. Pagkumanggod ni tao sa asawa sa akong usaka uyuan ang ipatay ni Tio Pedro. Sisiyot! Mauna, huwag mauna ni akong nisulti ni mo na dili lagi yung kakumpensaan sa tiyo ni mo. Huwag mauna ni mahubog. Kaya dili na makailawag tao. Hindi mo ko na may tamo. Dili na kong layo sa ilang lula ni mo. Hinoo ko. Kung sa mga tao na pagkaitamo, awi. Ganun na kapatay magkakuoy anong tao. Ganun, hindi isyot. Mao ka na, Melissa. Pating hubugas imong uyuan. Gipaingam masabgod nilag maayo. Huwag mauto.
Nagkuhag sundan kay mga huy ko no siya. Ako pa man gani ang tangi badlong kay lagi. Basing masama siya kay hubog lagi. O siya bang mauna malay akong nabalitaan na nakapatay og taong imong uyuan. O si isyot pagyod nga pag-umang kong sa asawa ni Tiyo ni mo Carleng. Nga amigo manunta kayo na sila. Ay doon ko ka. Ano di ba tayong yung tao si Tiyo Bedro? Pag may magkasulting tarong ni Tiyo, di mo nga nahuwasan na siya siyang kahubog. Eh, hubog pa man itong gindakop sa mga pulis kay ganina. Ang masayos buntag tingali. Maduawan niya ako niya sa prisuhan. Mukuyo ko lang ha. Kaya gusto kong katatay ni Tiyo. Gusto kong mahibaw kung ganong gipatay ni Tiyo Bedro si Isyut. Abot at tuoy tayo, Melissa. Basta kayang tantaw na ko ni Isyut, kahoy. O si kahoy, Cole? Kahoy. Nagtuo kong kahoy akong igulitan. Mag akong itigbas. Akong ipulungan. Doon sa mani ito nga, liog og makamot og ingon mo, tiil man ni itong Isyut akong itigbas. Ginoo ko, Uncle. Nangingig ba na paminawan, oy? Apang tuoy ko yun, Melissa. Bungan ginintaw to sa ako ang kahubog, ha? Umukin ko ato. Pagintaw to ako tuyo, ha? Pag tamangit ako kung huwag kagawas din sa prisuan. Kaya si Edin tawag ng akong asawa, may anak in tawag ng usaw mag-unsan lang sila kung huwag na ko gamoy ng ita o kwarta para nila. Tamangit ko ninyo. Naluoy kay kos ginangatan sa gipatay sa kong uyo. Ko ni Uncle Pedro nga nagsaysay siya ang nabuhat. Kaya nabuhat ko noto niya, ewa siya siyang kaugalingon. Tungod lang ka to sa sobrang kahubog. Ang ako mga pangutana, maukin mo sunod. Unang pangutana, hubog ang akong uyuan. Agwa siyang kaugalingon dahil napatay niya ang pag-umangkon sa asawa sa usan akong kauyuan. May tulubagon ba gihapon siya sa balaod? Ikaduhang pangutana, unsa man ang kaso nga atubangon ni Uncle? Tinuod bang mapriso siya sa tibok niya kinabuhi? Kaya nakapatay siya tao? Ikatulong pangutana, naapabay puruhan na makagawa si Uncle sa prisuhan kaya may asawa o usak ka anak may isang libuhi. Pero unsaon man, ikaupat o katapusang pangutana, makatabang ba kung akong duulon ang tagtungod sa napatay ni Uncle o among hangiyoon nga dili na lang nila ipapriso si Uncle o iatlas na lang ang kaso? Makabuhi pa ka si Uncle? Palihog tabang yung tamagi po, kining akong suliran, Melissa. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema may punto legal, personal, mga problema na sa tong mga kasing-kasing sa atong life, sa tuang love life, sa tuang trabahoan, sa tuang mga kahimtang, sa tuang mga papeles, sa tuang mga dokumento. Sus, unsa man ang mga problema haba naglain-lain man lang guys, no? Ay kabala ka. Ipadana tanan ang inyong suwa sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga suking tigpaminaw kay mo balik mi ka human ani nga pahinumdom. Letter sender na to karong adlawa. Gikan sad Mawab Davao de Oro kaparihag ngan sa kong igsuon si Melissa. Hingkod ang pangidaron mga 20 kapin siguro ni si Melissa. Unya gipadani niya kabahin sa nahitabo sa iyang uyuan katusyo Pedro kapala hubog mangyud kaayo ni siya og nakapatay no naay nabuhat nga hinagiban dili mao og nga gidili pod sa atuang balaod. So murag magug nawala gyud ko no, no? Sa kaugalingon kay nahubog lagi. Of course, mawa gyud ka si imong kaugalingon unya maluoy man sa siyahang lola, no? Kay unsa na moy nahitabo pero luoy pud to nga matay, no? Of course, naluoy pud si Melissa pero syempre blood is thicker than water. Nasaysay pud nganong nabuhat to niya, kuwa lagi siyang kaugalingon kanay laging manubra lagi ning atong inom. Anything na sobra di man gud lagi maayo. So, muning iyang mga pangutana. Hubog kayo akong uyuan ug wa siya sa iyang kaugalingon. Dinhang napatay niya ang pag-umangkon sa asawa sa usa na ko kauyuan. May tulubagon bagud gihapon siya sa balaod. Yes, kay maski pag-unsaon nimo whether tinuyuan nimo or dili, ang akto sa pagpatay ginadili sa balaod, no?
kanang pagpatay dili gyud, no? Dili na siya pwede nimo nga magamit para maabswilto ka sa imuhang crime nga gihimo, no? So pwede na hinuon siya mahimo nga ma-lesson. Pero moingon kag maabswilto ka, dili yun. Why maabswilto sa yahang tulubagon sa balaod, no? Tungod kay nahubog ka. Whether tinuyuan or di tinuyuan, basta ang kaning akto nimo gidili sa balaod sama sa pagpatay, dili yun gihapon, ha? So, ayaw, dili na pwede nga moingon ka nga kay hubog ka. Pero, pwede na siya nato gamiton para dili ka mahimong inosente pero para ma-lessen ang imuhang tulubagon sa balaod. Mean to say, mag-ubos-ubusan ang imuhang penalty nga tulubagon. Munay giingon nga mitigating circumstance kanang pagkahubog, no, kanang habitual gyud kaayo nga drunkenness nga grabe gyud na wa kasi mong pangisip, pero it's something that you also need to prove, no, nga pwede na siya nimong magamit para siguro makuakuan gamay ang silot na ipatong sa imuha. Ikaduhang pangutana, unsa man ang kaso nga atubangon ni Uncle, tinuod ba nga mapriso siya sa tibok niyang kinabuhi kay lagi nakapatay siya og tawo. Ang homicide man ang tawag ana sa kaso, no, sa pagpatay sa tawo kung walay mga circumstance nga mag prove nga iyahang giplano, meaning to say dugay na niyang gihuna-huna nig maayo nga patyo ni niya or buhato ni niyang akto sa pagpatay nga gidili sa balaod, or kung ninggamit barong ka og mga hinagiban or imong giilad treachery, giluyo nimo or gisiguro nimo nga sa imuhang pagbuhat di siya kasukol, di siya kadepensa siyang kaugalingon, or di siya makibaw nga imong patyon kay imong gilason kanang mga ingon ana, then mosaka og gamay ang kaso sa pagpatay, mahimong murder. Pero I think sa circumstance sa imuhang tiyo, ordinary nga kaso ni sa pagpatay, which is homicide. Now, ang homicide, reclusion temporal, 12 years and 1 day to 20 years. Mga ingon anak, kadugay, mapriso siguro imuhang tiyo, no? Pero ganit, na mitigating basin pwede. So, dili murang tibuki na buhi kung homicide. Pero kung murder, aw, murang mas dako yun ni siya nga penalty, no? Pwede life sentence or 20 years and 1 day to 40 years. Ikaduhang pangutan, ikatulong pangutan na, naapabay puruhan nga makagawa si Uncle sa prisuhan. Kay may asawa o usa ka anak baya siyang gibuhi. Unsaon man eh. Depende, no? Kay kung makaserve na, namang gud ni gitawag na indeterminate sentence law. Kaning mga kaso na to, nari mga degree, medium maximum, no? So kung pananglitan na mitigating circumstance sama sa katong wa gyud, no, na pounded ang iyang pangisip, unya pananglitan ni surrender pagyud siya, wa niya gilisod-lisod, no, niya ni angkon baron sad siya dayon sa sa niya, kana siya kanang pabor na sa akusado, kanang mga ingon ana makapalesen pud na sa penalty nga ipataw pud sa iyaha, meaning makwaan ang mga number of years nga iyahang i-serve. Unya usahay pud nga kung buutan ka prisuhan, wa ka nagpabadlong kung ma-serve na nimo ang minimum, tanim ko nimo 7 years and 1 day to 20 years. Kung paano, 10 years day, 10 years and 1 day to 20 years. Kung ma-serve naman na nimo ang minimum, usahay for good conduct, tan-aw na, reviewhon po na sa parole officer dito kung ma-qualify ba kang pwede nakabuhian. Kay if gani, butan ka, nagpakita kag pagbasol, pagmahay, na-reform ka, unya ready na kang mabalik diri sa gawas nga makalaya ka kana. That's a chance, no, nga pwede nimo. Usahay na ay pardon or parole that can be granted to you by the president. Ikaw pa, tug katapusan pangutana, makatabang ba kung among duulon ang tagtungod sa napatay ni Uncle o among hangyoon nga di na lang ipapriso si Uncle o riatras ang kaso, makabuhi ba si Uncle? Kana kung wa pa siya na kumbikto. Pero kung convicted na siya, no, kumana ang kaso, then wala tayo paghahisgutan. Mutubag na lang mo unsa na, mo serve na gid siyag sentence. Pero kung wa pa na kuman, usually usahay, actually di mong gudunta na siya mo stop, no, kung mahusay ang kaso, no, kay civil liability or civil aspect raman na. Pero kung wa na po itistigo,
go out. Dinha, dinha na ma-dismiss tungod kay wa naman, ma-weaken naman ang kaso, okay? So kana, pwede, kung mo-file na og desistance, unya, pasabton, usay, ma-dismiss na kung pending pa ang kaso. Ha? So, doola ang inyuhang abogado nga nag-handle ana kung pending pa ang kaso, wa pa na human. And then, suryahi dito, unya, ang danyos, no, sa katong namatyan in town, di po na to kalimtan, kay dili, baya po lalim, nga namatyan po ta, no, og loved one. Mga sukinting paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.